Guys, welcome to my vlog guys. Ang ato ang kuan ron guys, ang ato ang buhaton ron guys kay adjustan nato ang handbrake. Kung saan pag-adjust handbrake sa atong multicab F6A scram type. Right guys. Kay kani siya guys, taas na kaayo yang handbrake oh. Jadi na kay siyang kupot. Right guys. Yan siya guys. Alright guys, dire na ako gitang tangkay sa likod. Ana, upat ra ka screw. Ani, isi ka kilid upi ka screw. So, cover dito. Right? Nya. While na ukab pod guys, ako ana lang pod siyang gilimpyuhan. Ana lang pod siyang gilimpyuhan guys kay haron panagsara ni mo ukab dire na part. Right. Okay. Ako na maglimpyo guys kay kaning mga Mr. Muscles. Right guys, ayan na yun siya guys. Dili nimo siya handbrake guys ug mag-adjust ka guys kay hugot siya, maglisod ka. Ana ra siya nimo guys. Then guys, there's ilalom guys. Kaning duha ka ruskadri guys. Kani naluag na daan guys. Ang kaning duha ka ruska na siya guys. 10mm de konektar na siya diri ani na cable. Handbrake na siya. Konektar dito sa likod. Ligid. So monti guys, ato ara mabirar na siya guys. Muna siya naka siya guys, birahon na nato siya guys. Naluagan nandi ay nako na siya daan guys. Kani. Then guys, ato ang sure na wala siya naka handbrake dai. Kani siya guys, mabi. Ngit kay guys, sorry kay guys ha. Na siya guys, birahon nato siya guys. Bira siya. Na siya ikuan space mo na siya kuha na to dayong hugtan. Bira ho na to guys, siguro ho na to guys na full jud yang pagkabira. Okay ra siya guys. Kaya moton ra siya paghugot. Hugtan na to. Okay guys, ito ang testingan guys. Kaniha guys, taas kaayo siya guys, dili siya gihapon ka brake karon. Okay na guys. Ano guys? Kana siya guys, naka handbrake na siya guys. Ganiha diri dapita siya. Ani ka taas siya, usa pa siya mo handbrake karon na gamay pang saka gahi na siya. So okay na ni guys. Salamat guys sa naiglantaw guys. Please subscribe my channel o like na lang po sa video. Hinatunta naman nakatunang gamay sa ako ang kuan vlog. Thank you.